Anak silang buhit ron. Ganina ang kadlawon mga kaispero. So pila mo kabuk naman na it? 5. So 5 ni kabuk sila naman na. Nangadlawon sila. So atong tanahon kung unsay ilahang mga kuha. So diya sila naman na sa laya. Tanahon na to kung unsay ilang kuha ron. Oh, mo na ni sila. Lah. Yang anak mo ikuan, gabi kubutan eh. Oh. Grabe oh guys, mo ni sila guys mga kaispero. 14 anyos kini si Earl. Muni akong bata asam din ni naliwat di ay bay. Grabe champion. Let's. Ya babay tanaw tas kuha. Isa diha. Oh. As kubutan oy. Kubutan eh, tulo lang, pat. Tulo dah. Grabe ha bay. Nangasamo na, pikang sige tulubay sa mo, mapapor kayo. Let's butchok bay. Okay guys, welcome to don't forget to subscribe Butchok Spur Fishing Adventure. Jan. Itas. Lah, okay kayo. Nice. Bate. Oh, nah. Sorry na po. Okay. Grabe mabawas kubutan lagi. Ano mo man hagnap ayo itong larapan o dagdag. So linaw kayong dagat. Nagkahunas. Bawalan. Asa uli na? Kay baklayon mi ring Purok City Tagihon. Yan sila Albor. Yan sila Tagalbor. Okay mo na ilang mga kuha. Wala sa kuas kubutan oy. Grabe. Kinalamian na adobo bagay itom-itom. Champion. Let's. Okay guys, welcome to the vlog of Butchok Spur Fishing Adventure. Okay guys, no, ayaw kalimti sa pag-subscribe. Ato bang Richard? Okay. Nawa, nice. Okay, imo dong. Pagamay diha. Okay, tanaw na to. Oh, nay bujong lagi. Okay, ha. Jan. Bati na dyan, oh. Nice. Tarungang ngisi dia dyan. Ayaw, pag-ul-gul dia kay lupig ya po ni mong papa, oy. Idlas gini lang. Mong sana. Oh, idlas gina. Pwede nga diri no ito. Kirig dito. The champion of the year. Yawan is Earl Bay. Asa tingali niya naliwat. Liwat sawan. Asa maklaro niya sa? So, muna nga multicab ang ilang gigamit. So, after sa pamana, Sticker. so hugasan yun dayon, no? So, okay, tanahon ang ato ang sticker. Okay guys, muna atong logo mga kaispero. Okay, bulanon spiro sa diri sa Bohol. Okay, kubate, muna service sa ilang pagpamana. Hugasan para dili tayan. Yawang mga mamanaay. Tua! Okay guys, don't forget to subscribe. Once again, Butchok. Patay. Butchok mga video eh. Agwapay. Video rin nakatungod do. Grabe ya dagan na lagi na imuha lagi oh. Ingon gamay ra nya. Oh, Pagtunga ko lang. grabe dagana ay. Sorry sa babe. Grabe murag bunsod tingali na ba? Sorry sa ba. Ano saman? Lah, pa-picture ko na siya guys oh. Kada kong Piyawan tawa ni smile dia. Ay, nagud smile. Lingkod ba? Ay, na-smile eh. Siyo kayo. Okay. Piyawag mga kuha bay.